Dapat buong tatong gikuha nga mapa. Ito nga naman po nipod. Kabalo ba ko nanay na mas dako na mapana? Tuma siguro nila kuya. Tuyo na nila dura. Asa na ito sila pangitaon nung di kapoy na kong baktas ba? Nakato si Luigi basi nagsuyop-suyop na puto ya. Nga, kato si Mario. Sure, ko ni tira na puto siyang saging. Oh si Dora, alam sa nangita na putog bahaw sa silingan. Ako na nato ni ron need nato sila makitaan kay need nato mangkuha tong mapa ron ang goal makuha na nato ba uta na ang goal na to ngaw. Mo din dala no. Pasirok sila ng usab anak ya. Ang tao si magpasirok, si magpasirok si isa ra ni kakapi. Pasagad na mo ka. Kitaan lagi na no. Isa lang kag magbulag-bulag ta kay para makitaan to sila. Yakod, Bulag-bulag? balik ka diri ah. Balik ka diri ah ug nahin makakita sila ang tulo ha. Oh, sige sige. Sige. Oh, sige. Bulag-bulag ta Diri sama. ko. Ikaw William lakaw na. Magahi ko. Oh, bulag gani. Ah sige una ko. Diya ka jo. Ako. Ikaw? Diya ka kay diri ko. Ah sige dito. Dali. Dili. Talim. Kini kung ganahan magbulag-bulag mi sa mas taas kanding. Asa ka to si Mario way kabalo magutong tigre tutog saging. Karon kung buang. Asa mabuanga to. Sabi yung kalaban na. Karan eh. Natunga gido. Siya nga. Bantay lang gid mo mga Power Rangers. Ug dili nyo ihatag ang katunga sa mapas ko ah. Mga basa gid mo ba? Hoy! Naos pa naman ni Mario eh. Natigil naman tagsubuan na ni. Gay no, damulag, tapulan kayo. Unya, nagdala kag extra nga tubig. Wala bro, extra sulanan lang. Usaw lang kalapin mo Mario. Agad ni mo ay maduklag yung tinutaan ng damulag ba? Sis! Susuhan yung kay klaro ba? Wadi kay klaro ba? Yati ka manira maka. Unsa ba ka? Gira ta? Ay ayo. Rota no nigbala, maduplan noon tanda bulag. Ay, tama. Tara na. Kung bala nito. Unsa naman kay tangan ni nagpaabot naman sa kusila oy. Duha ka oras sa ko nagpinaabot diri ba wa pagin sila. Come on, Carlots! Everybody, let's go! Sabi. Saan po yung problema ni mo, Luigi? Ayo, anang sudlanan ni mong tubig ba? Kay basig maigo ko ana. Ayaw, Rana, uwi, magkay ka. Tara na! Come on, let's get to it! I know what lick it! Mga langan sugon agay. Kita toy. Lo, pastilan gahapon, Lubi. Karoon na sad galon. Naunsa naman ning lugaran ni? Tauan mangguro ni. Come on, let's get to it! I know what lick it! Buang mo mga langayan kay mo. Tanawa na labayan na ko. Galon. Ha? Galon? Galon? Agoy. Tungod bang kunis yung kalangayan gon? Tara, magadulang eh, Luigi. Si ikaw ra Mario, langayan kay ka. Paginom na mo. Sino mo glalis? Asa dura. Saan naman po nato ni? Gamitin mo tanas para sa Power Rangers. Kay kung dili nila ihatag ang mapa, basaon na to sila. Ay, pastilan. Ay, tamang ka nag-istorya pa ko nagsigi kang Sorry na. Kini man ko si Mario, dili ka puyo ng kamot niya ba? Mao yun. Ay, sorry. Siskot na. Napislit ako. Napislit si mong mata, pariyar gid mong Mario ba? Hindi, lamiag gid yung pampakog duoy. Tara na. Sama to sila ay ganin na rin po si pangita. Patay mo, ipas na sila skillet. Batik na, Dora. Ay sabi? Kanong duha man imo ah? Man isa oh. Yata ng isa. Pagkapahong gini mo eh. Isa, Mario man ta, ambi na. Mario, kambi ta. Yung kusog yan, no? Imo na, kalitin man ko. Ay, ikaw na. Tara. Nalindir man ka. Kain yung mga mata. Ay, boss, ang gusto. Ang pingga, kaya delikado dire. Sige, boss. Isa. Si Mario, hindi na mulag. Na sila lagi. Ay, isa. Ano man? Huwag mo ka pamilyar ito ni Agis to, ah. Pika na to. Sa kultansyon. Utang ka, naman ka. Si Uncle Elmer mo to. Iskot mong duha. Si Power Ranger Green to. Tara, balik ka. Hindi ko na ito. Hoy, Dora. Asa na tong katunga sa mapa, ingon kuya? Nabuang, nakanganong yata kumanisi mo ah. Pasirox na ko ba para makumpleto ng duha ka mapa? Kabuhag ni mo. Nakasirtihan ninyo eh. Ay, ani na lang. Asa mo itong katunga sa mapa? Kaya pasirox po na mo. Buang ka. Parehagin mo kutok ba? Suggest, remote ko ba? Ay, nasisuggest ya ka Mario. Kay kamalo kang hinay ka kag diri oh. Hindi ka mong lalis siya man. Hatag yung katunga sa mapa? Naglugot na ba ako?
Ka-cute maglagot. Ano, gina sa maglagot mo? Naglagot ka? Gipalagot yung ko ninyo, ha? Naglagot ka, naglagot ka. Tukoy! Kalagot kayo, kalagot kayo. Katabog ko, ya! Ay, sorry, nga mali ang ako nag-ian. Hop! Asa man ka, sibat-sibat, Bart! Ay, Dora. Hay, Dora, si mong mataas ang mapa! Nasuko ni ka. Nakapaploy. Ay, ate, watay madaw-daw ni Dora. Nasawa man nato ni. Ay, alam na. Ay, kawa man may madaw-daw si mo, ha? Pasensyahe lang ta, ha? Saan ko ninyo? Shower ka muna. Tara na! Sagdira dia. Wala pulos, sagdira dia. Pagdala mo natukan naman paploy na. Yati, wag din ako sila nakitaan ba? Manantang nakitaan to nila, tibagakal. Oh, nausa ka pa sa aba ni mo? Nakita na ko nila ko yung ibasa ko nila. Ano mo sila? Sila na mulag. Nanabong. Nausa po ka. Kailangan ko nila ko nila na yung basa ngayon ko. Yati. Kita mulag. Ay sa, patay si Dikoy. Bakit ito tao ba ni ko? Kita na to. Tara. Awar ako ng kiring, oh! Puta! Ang dili man kanambaks ko, ah! Ano sa makabalo mo nagtulad-tulad ko? Asang mapa! First the map. Mura ka korek, mura ba ka korek? Dura gali no. Dura. Mapa? Murag na diri ah. Mapa Pilipinas ba? Sagad na ka, kita na ko na, bunin na. Asang mapa ba? Tubag! Wala man gud sa kuha naman ko kakuya. Asa imong kuya? Wa ko kabalo. Stop! Ampi ang mapa kung di ka gusto. Mamalubos inyong manghod. Ay kuya, tabangi ko kuya. Ipalumos na na siya, wala man na si Pulos. Bino ba, bino? Palumos na. Tara. Ninyo pa ako buhay, buang mo. Eh, yatang din ako, narang mapa oh. Give it to me. Come to Dura. Ay sa, kam to dura sa mga mata. Nani kondisyon eh. Yata po na akong mangon sa kuwa. Ya talaga, wag po ni Pulos. Kuadre. Kuha. Ay, gamit. Why gamit eh? Tinap. Pagbehig. Ambe. Tunol lang una. Ay, paligas ha. Tunol. Kulitin na. Ayo, yata kayo na. Dungan ako ni. Tinadam. Anak, sure ha? Maghihap kong tulo ha. Yeah. Dungan tagbira ha. Sige. Okay. Oh no. Yo, straight sila ya. Sila. Okay na. Yati, di ba buha ni basa kay ko? Bantay lang mo.